Day, day. Wa si ma'am? Ara ko ba? Wa si ma'am? Ha, ah, is ma'am. Ay, nag-snap pa. Day, manggawas na kay. Wa bitaw si ma'am karon kay nag-meeting sila ta mga kiss ta. Dali magdali. Kip, kip. Dali isod na bagay. Abo dali mag ma'am. Pakasama, mahadlok ko, day. Ta bahala na gud. Dali dali wa lagi nagbantay ron guard. Mangikid ba ta sa katotoang? Huwag kayo ato tapos man, day, pero sa kuwan sa una. Ay, lanay kaon. Init ito mong gusto tanan. Dali, dali. Asa Kana mo palit sa likuan na isoter. Oo, dito ara. Ayun na ka. O sige, inaras ma'am kung inang malit mi ha kay kuan. O sige ma'am, bye. Thank you. A few moments later. Dito na day ugot na. Ugay, ugay. Ang kuan mo ba kayo? Imo atong bag di dali dali. Asa ba ba kay? Dali diha. Isa day. Kay masangit ni Kuan sa kong sandal bi. Tanaw lang pa guard ha. Dali, dali. Dali na ako sa mga katiputan. Kuan masangit tong panty day. Oh no. Sa day. Uy, Diyos ko! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Oh no! Diyos ko, ang sama niya, day. Tara, day, ay, mga bag. Dali, managa na mag... Mag-uwa, uy, guard, dali. Dali. Ito sa oras oy. Mga, kuan na ron, mga 12 o 12:30. Dapat eh, kuan gaming time. Uy, mga sa tagkuan na bayabas. Kuan may bayabasan ni. Di mo guro timbong bayabas, bugnay noon. Bugnay, oh nara, tara bugnay na. Isa ka. Ito na yung bag. Yung isa lang ha. Paghinay ha. Dali, uy. Mas mura magnaay kuan mo. Sige. Wala. Unsa to nila goto, ma'am? Imo na tong panty ha. Paghinay biya. Hambi na lang ma'am, kay aron di ka magkalisod. Ukan ma'am oy. Dali. Unsa ba na oy? Napilik ma'am. Napilik. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Uy, day meeting ra ba karon si ma'am di ay. Was ma'am? Was ma'am? Wa. Di ba practice taon niya ba katong katong taon ngayon present taon sa dili ba kayo? Kuan ka ba despacito? O katong dili. Dali ka kay ato ra ba ipasal. Sige, ikaw balik ka ako kita eh. Ako Okay, kita ako nga na. basal, ako'y Ako basal. nga na, ako kita na gitarist. Oh. Okay, gitara. Sige, one, two, three, go! Despacito, quiero respirar tocarlo despacito. Tengo que cesar. Ma'am, tesa, ma'am, di. Wala may ako rin mo sayo kitang tanan. Ay, ako may tigbasal. Unsa ka? Kanang bahala ba kay kita mo? Pwede na gud og kuan. Dali Ang ang sala na itong sinagawan. Ay, mga action man di. Paktisa pa man yung action di ay. Oo, sige sige. Okay, one, two, three, go. Despacito, quiero respirar pero despacito. Para que te puedas Hey! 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 Ba, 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 ba. Ba, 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 eh! Oh no! Boss, mama, magkwento, sige. One, two, three. Despacito, quiero respirar tu pelo despacito. Para Mana ma'am? Sa number 5 4 day D Tungguran. D. Gisunod na siya. Uy, sunod mo bugang sa ni ma'am. ABCD man gud, uy, kay bright ba ko kayo sa kasabot sa pattern nga kay ABCD basta 5 yung anak jud na. Kasagaran na namin. Basta nga to. Unsa, sige bang panundog na ko unsa kuno ko ano ya. Kay kanang ag ay man gud kay murag B unsa. Basta kay nga na oy sakto jud lang mo ah. Ug kay mo na ay na. Oo, lagi akong bulpin ma'am. Mahal oh. Di ba nakakuha na nimong bulpin dira nga. Mga nanguha magkato ganiha. Wa ma'am. Uy, nanguha ka ganiha sa bulpin. Uy tanaw pa nimong bag. Uy wa mo kukunang ma'am. Tanawan na ako, bala ka na. Nanguha ka Para na. ko natin mong bulpin uy tag size Bisan pa ma'am, nanguha ka na ako ganiha. Eh, kalain jud ni sa. Bago ka tani asir. Kuan tanawa ma'am ah. Uy, hila mo ba kayo nagkasok-asok ma'am? Nanguta na naman ko. Basta nagnadi, nakalimot lang ka ba nga imong nasud sa imong bag. Imo daw dahil. Ako dili na makalimot nga kanang kuan na ta. Murag, wa dito kay wa ko ka. May kumukawat ato imong bulpin. Uy, sige magkapasmani. Makita ra ba to niya mo kay kasuwa. Bala ka diha nga na ako Tanawa na sa ano imo dira. dahil. Di rin naman siya kita mapasangin sa bulpin. Ay, akong bulpin ba? Iuli lagi to. Ginagawa na to nga so kawa man dyan niya ako tanaw ng bag. Basig namutod na eh. Basig namutod. Bisag bisag pag asa man ang kuan. Asa man. Wa man kuan. Dira oh, kalain jud nimo. Itiguang ka. Imo ra magsi manang bising. Oh, gugaybaw nga na sa akong uoy. Taka-taka. Kalintano na. Mo na diha, inom sag ay mo ma'am oy. Aw ay mo ka ng Mimo Plus, Mimo Plus Gold. Sorry, nagulo mo gugaybaw nga na sa akong uoy. Sakit ba ipod ko anong pasangin lang ta. Tanang panahon nga makalipay ha. Tag size ra ba sila mong bulpin? Alam mo, na naman na. Si pasman yung bulpin. Gamit yung bulpin. Lagay, lagay, nag-training na kayo. Hadlok na ang zumi kaayo. Basig ko ano, mapaaka na si siya ba? Wala, patay. Wala na. Ay! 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 Eh, palayo, di, kaya ganun, kuan kayo, mahadlok, tana. Ay! Ay! Uy, pagdagan, uy, dagan! Hoy! Paita po dali niya, pwede mo. Sige lang kami tao sa room oy. Ay, sorry na, God, kay hadlok mo gud pati among Uy, gitanaw. uy, may mga to dagan oh. Bisag na nagklase sa bikas. Pahingot na gani ko kahadlok. Di mo misa magtarong dagan. Uy, nagsunod mo. Pagdali, oy! Ya! Uy, pagdali, oy! Maapsan yun na ron! Pagdali, oy! Pagkama mo palay. Pagkama mo galay. Ato mo sa gawas oy. Tagasura! Grabe pa din eh. Oy, nanay, Ay, nga na, oy! Ano kadlok?